Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Almira. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Sa taong naghirap at nasawi. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Agusan del Sur. Apan ana karon sa Butuan City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Almera. Dung, anong nahitabo manini mo? Anong himaman may gibiyaan? Pag-unsa naman lang niinip pa, nga wa naman ta. Pinagpinag mo kaya mo nang ipimutang luwan. Dung, Tony! Papa! Tony! Dong Jun, hain Ti. ni is mama. To sila ang sikawit Sige hilak. Ha? Kaluin taong mama, uy. Bantayin na akong sinukad ha. Kaya akong atuan si mama. Ma, dali na ma. Mangaon na ta. Busog ko. Ma, pwede ba ma ayaw pag-ingon anak? Kung sa'y may tabo ni mo, mag-unsa naman lang mi nga imong mga anak. Nakinahanglan pa taon mi ni mo, ma. Almira, Dawatan na lang awa na si Papa. Pagpakaligon, ma. Kay ni abi si June nga nagkinahanglan ni mo. Almira, mula ka anak ko ha. Asa man ka, ma? Moadtor ko sa kong amika. Sorry ko. Kay mura kong mabuang kung magsige kong pundo din his ato. Sige, ma. Kami rin may baw din ni si Junjun. Hain man is mama nga wa pa manggid mauli. Kapiin naman. Oh, kinsa man rin. Ay, salamat. Salamat kay ni Ana si mama. Pero kay ko na mong nakaable. Oh, dayon dali sud sa bahay, Rudy. Ma, may kuyog man lagi kang lalaki. Kinsa nang imong kuyog, ma? Si Rudy. Ako ning classmate sa high school pa ko. Rod, si Almira, ang gwapa na kong anak. Ako na lang ang gihatod si mama ni Muday kay ubog na magud kaayo. Basi kung sa'y mahitabo niya ba? Salamat kaya. Sige. Di na ko magdugay, ha? Ang importante nga safety na si mama nimo. Salamat kaya. Mulakaw na sad ka, ma? Moato ko sa kong mga amiga. Di day mahimo, ma, nga magpundo lang ka dinhi sa ato. Aron sa'yo kung mamatay? O di ba mabuang ko din, Ma, Kinahanglan ko maglingaw-lingaw, uy. Aron dili ko mamatay nga magsigig huna-huna sa inyong amahan nga patay na. ma. Dali. So, dali, Rod. Ipahimutang ng imong mga gamit, diri. Ma? Unsay puti pasabot ini?
Ngano nagda si Kuya Rudy sa iyang mga gamit? Ani na siya puyo sa ato. Siya ang gipuli nako sa namatay ninyong amahan. Unsa ma? Pero Ayaw ko niyong supaka, ha? Nagkinahanglan kong katimbang sa kinabuhi, Almira. Ay kabala ka dahi Almira. Di ta mo pasagdan. Mahalon ta mo sama sa matuod na kong mga anak. Ti, putan lagi kasi Tito Rudy sa. Na, siya pinaglutos ng pagkaon. Oh, unsam ka, ti? Di ka ganahan ni Tito Rudy? okay naman dong. Buotan naman si Kuya Rudy. Di lang ko ganahan dong nga maminyo og usab si Mama. Nindot to na, ti. Hinatay ba kong papa? Chun. Almira, mulakaw ko, ha? Asa di ay ka, Ma? Maningil ko sa nangutang na kong kwarta. Si Kuya Rudy di ay, Ma. Di mo Ah, ikuyog. Dili lang kay. Naglain ang iyang lawas. Tuaga ni sa among kwarto. Nagsigira tog higda. Ang imo niyang mangod, ha? Ati man na to. Kay magsige na lang unya to og duwa. Di to mukaon. Ayaw ka bala ka, Ma. Ako ray bahala ni Junjun. Ikaw nalay bahala sa mga lihokon din sa bahay, ha? O, Ma. Ay, salamat. Kayo manadyo kog limpyo sa bahay. O kumanasag kog kaligo. Ay, kanindot sa feeling. Uy. Ani, Kuya Rudy? Ano ni ka din sa kong kwarto, Kuya? Kuya! Kuya, ayaw ko kaksa! Pasagilan ko sa kong buhat. Kuya! Dugay na kakaibog. Oh, dahil. Kuya, malukik! Ayaw ni buhatan ako, Kuya! Pasag dilagod ko. Malipay lagi ka sa kong buhatan mo. Luis! Tabang! Tabang na mo lugos na ako! Tabang mo! Unsa? Mauna, Ma. Buot kong luguso ni Kuya Rudy. Hoy, Almira! Ayaw git pagbatbat og istorya, ha? Buotan mo inis Kuya Rudy ni mo, day! Dili na makahimo sa pagbinuang ni mo. Di na tinuod, Ma. Manyak lagi mong kapuyo. Kung pa na ko patiri nga tubangan, may dautan ng nahitabo na ako ron. Dili ko mo to nga makahimo anak si Rudy. Aw kun mauna, nga imo pa siyang labanan kay nako. Mubiya ko dinhi sa ato, Ma. Unsa? Dili ko magpaabot nga malugusan ko si mong kapuyo. Mong mubiya ko dinhi sa ato, samtang wa pa'y daotang nahitabo na ako. Kung minsan ang takbo ng buhay mo. Nibiya ko sa among dapit, kay naglikay ko nga may daotang mahitabo na ako sa mga kamot sa kapuyo sa akong inahan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Butuan City na narabaho. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtaga ni akong tampo. More power sa RMN.